Kung sa inyong tanan dyan guys. Ako timidiri sa kuhan guys. MIST guys. Wala pa mo silang kuya guys. Wala sa timidiri guys. Lingkod sa isang motor guys. Minsan ni Bunso guys. Tara si Bunso guys. Tara si Bunso guys. Wala sa timidiri sa gawas guys. Wala pa silang kuya guys. Wala bulan pulay diri sa MIST guys. Ito sa wala sila ra ni bulan guys. Bulan pulay diri guys. Balik diri guys. Ulan nagtaliksik guys, nagtaliksik. Wala sa niya ni guys, kaya wala pa sila guys. Mag-relax muna tayo guys. Ano nang gawas lang dudong guys. Ang napa diri sa gawas guys, si ate pa guys. Si Dudong si Janjan wala pa daw guys. Si ate lang na diri sa gawas. Lato sa lumas lang dudong guys. Wala pa mas lang gawas guys. Ito yung bunso dito guys, gako sa aming bunso guys, gako sa wala pa man si kuya. Abot na din dito guys, ating IST ilang ng kuya. Yun, makilala ko sa bato guys. Janti guys, namakla yung janti guys. Alam guys. Bunso, tulugon ka bunso. Tulugon ka bunso. Kisa ko ni mo bunso. Kisa ko ni mo bunso. Gimingaw ko ni mo bunso. Kis ko ni mo bunso. Anak, kisa ko ni mo. Busog naman ka no. Busog naman ka no. Sige guys, thank you for watching guys. So batong sila mo lang dudong nila guys. Wala naman sila guys. Bye bye guys, thank you for watching. Bye, taka.